to God. Ayaw yung taon. Ayaw na. Glory to God. Amen. Amen. Love you, te. Thank you. Yog, ano mahilak mga kayog sa iyong utang? Nahimong pusong mamon naman di karon. Hindi na pusong bato. Birthday day. Amen. Saan niya na? Istorya. Di ko mahila ko di ko ka-istorya. Pero yung sister no, di na ka-istorya o. Birthday day. Wala may suga o na patay man doy pasiga-suga doy. Satura ni. Satura na. Satura ni di makita ang Ako dagol. ay mahirapan ni mo sa MC. Ikaw pa'y mo kanta. Usahay o wala, ikaw pa'y mo sumulid sa kadaugan. Glory to God. Mahirapan ko apan. Nahirapan ka sa lisod. Ginoo lang. Amen. Di mo lang gikuan. Gipin na lang nimo ba? Lord, kini mo kay mayaan. Para lang tungod sa mayaan sa Ginoo. Amen. Manang salamat kayo sa inyo. Kala binagayon una-una na ko nga sino ka matog tangguman ni Padre. Yun nang pana kanang iyang sakripisyo. Salamat kay sa Ginoo nga. Sugas to ay Siya pamilya. gayod naga. Sa iyang presensya ba? Glory to God. Ang iyang presensya. Salamat kayo dahil makita diya sa Juan 14:6. Ako ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Wala makadto sa mga gawas pinagi kanako. Amen. Birthday day. I love you. Malibayon ka sa mga problema anas ng Ginoo sa Tipos 4:4 kalipay kanunay pulong sa Ginoo kalipay tawa may kasumarang adlaw nimo pagyapon no wala gyapon pagkausab na bisan na mga abot kanato ang mga problema ay wala kay kwarta nga lagad di padayon gid ang agad sige pagpangalagad sa Ginoo kay mo ang pulong sa Ginoo Santiago 1:12 wala nang tawo nga moantos sa mga pagsulay kay human niya maantos sa mga pagsulay padawat niya ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Mga naagit tayo lang tuson ang muna to ang kinabuhi crown of life crown o spiritual crown na maangko na to so padayon lang ta sa pagpangalagan wala tayo pagkausap sa nga nagkagayong mga problema usahay wala kay plite no tungdan ako mga kay plite wala nga Ginoo nagaprovide nimo kaniya pasagdi wala nga ang ministeryo isangon nimo padayon lang yun padayon sa unahan kay dunay bandira nga ugbok ng daan kana atong kabuoton sa unahan kabuoton nato ang bandira nga kadaugan sa unahan padayon lang pangalagan kay ang atong desire igranda na sa Ginoo. Amen. Ang padayon sa ministeryo isangon diyan mo padayon sa pagpangalaga ang imong pagpangabudlay
gawang. Amen. Kana yandaman nata daan sa Ginoo. Amen. Pay ka sa ani nga kaimtan. Ginoo mag-provide you ato nga panginahanglan. Happy birthday. Amen pa. Anak. Nama. Happy birthday. Kalipay ka. Thank Hallelujah. you. Wala man, di man ka makita. Kita o. Sige, dili. Hallelujah. God. Amen. Nagpasalamat ko sa Ginoo. Wala ko maluoy ko ninyo. Kaan ka nang sa karisan ko daan na nga akong kwarta igo-igo yun. Naghilot ko gahapon. Ayun, ano ko na pambayad rin ako sa akong gikuha nga. Ayun ang kaatilanin. Tulog lalong kayo pero ay nagkata sa isalunggan ba? Kuan gyud dako kayo. Ragjum bitaw. Ikaw ko lahi gid ang personal gid nga kana bitaw madungog ni mo. Dako gyud kayo siya, lahi gid ang Holy Spirit na. Sa imong dalunggan. Oh, mo gid siya nga sulod bitaw gyud. Sabi gid ni Holy Spirit ba nga kanang mo pukaw gid siya nimo mulipay ba nga uy na sila ayaw pagkuan diha erang inanok og tulog gana ba katahan jud ka ang tingog ra ba kay inyong tingog ra mga higante imbes pagbata nato sakto ra man nga pero sa akong katulog ganiya kay inanok pa man ko kay nagpudot man ko ganyan tanawa nga alas nagtan-aw ko sa mga videos atong kuan atong sa kana bitang atong sa daunog di wala na ko mag-isip nga mangharana na alam man ko nga na lami kay akong tulog ba nga lalom kay pero dako kay tingog then pagmata na ko anak ko Lord, salamat kay mong gipukaw pero mga kanta man walang dili pa man ko born again. Mga kangka dili born again. Urag dili ko born again. Kay ang kamang gud katungkuan. Labi sige ko sa trabaho Lord ba. Grabe gid mo kanta Lord kay gipabisi jud ko. Inuubos mo ang iyong oras sa trabaho. Kaya dili ra ba kay ko trabaho katapitang worse kung kay mo trabaho kay taas ko pahuway sa balay kung ako sa balay diri lang ko nga mabisi ba. Ana po nga Lord, grabe gid ka Lord, warning sa ko, grabe gid ko ka kuando busy gid ay. Nakurot gid ako oras sa trabaho Lord. Nalayo ra ba ko sa iyong presensya? Ay magkalain na. Pero sa kuha ng kaugalingon ba? Ayan, nga itong.
Bitong sa tuiga, kanta nga. Itong, ini, apa to yung isang kantang Tagalog? Na, Ako sasabihin. mayroon akong sasabihin sa iyo. Naibig ko. Ay, kalor, basig dili ta ako, Lord. Basig, ang gawas mo yun napadunggan na to, Lord. Wala. So, ano po ko nga, it's a blessing yun nga. Lamig yun yung mga haranakin ay mga mensahe ba nga. Dili lang sa ato kundi para po sa uban nga naman. Di ayo yung kalay. Be positive lang kita kay para po to sa uban. Manay na ko na salamat sa inyo nga gilab ko ninyo nga grabe po na nagsakripisyo po ko nga naglab po ninyo para sa Ginoo dili sa akong kaugalingon kundi paharion gud gipahari gi usahay gi kuan gud nako disiplina po nako ang kaugalingon sama ni Apostol Pablo nga disiplinaon jud bisan man na naani na offense nako ngayot bisan man nga usahay wala sila wala kasabot nako kay namasok ko ana pero salamat ninyo nga sa inyo ang paglab nako para sa Ginoo dili gud hitopngan wala dadawat naman siguro nako ang reward. Lord, tagay mo kong reward, Lord. Salamat. O dili gud mahumpay gusto ko mo hilak pero kanabitang kapayason bitang anak sa Ginoo no. Pero gipugungan lang ba? Kanta rin nga, gusto kong maghilak, pero di ko magawa. Salamat sa inyong pag-ari. Salamat. Salamat, Lord. To God be all to you. All the glory. Where sana? Ang tanan belongs to you. In Jesus' name. Amen. So, salamat kaayo. Marata. Ano, palit ang pandesal. Natagtag gamay nga mensahe para sa May motor dito. Itapat ko anong duha. Okay. Sa'yo pintahan silang duha og mata si Inday. Alauna man ko nakamataday kasi disire. Muuban Kamata ko ko, inay. Di pa dam ko. Ingon si disire. Ang may kuting. Kamata ko na ikuting-kuting. Wala ang dito lang ko napagawas ko. Dali-dali ko makagli. Pangita akong gitar. Pagawas ako, nanang gawas ako. Ako matuyan. Gana na, ano ba? Alauna pa ko ni matang si disire ma. Uban ko sa simbahan ma, mangharanaw ka mo ko. Alauna pa man. Grabe po na alauna. Ay, unsa man mao pa may akong pagkatulog. Alauna man siya. Ako ganina ako mata kay nakatulog man dahil siya pag magsimba. Natulog man siya. No, sa'yo mo kung mata, pero madlok lang kung munaog ba? Ang adto kag halas no. Dili, madlok din. Kusina. ko karon nga na may bay kusilo. So, basta ta og gamay nga pagtulon-an sa Ginoo tungod kay naaraman kita sa pabilin ta sa iyang pulong. Kaya ang atong kalampusan Kasi dako na to, day. Ginoo Ako mangguro. ang atong una nga Gamay nga ko murag. Paminaw po murag dako po kanako day. Paminaw na ko. Inaanto ko iya, tag sinina ba? Ito na. Guot na ko gamay. hindi pa tama ato ay kanta nga atong madungog no Celso ang dudungog sa man ang kanta ni Magkamali pa ko karoon. Ipayin daw siya.
Ganyan yung kamot. Lagi kay bati yung lawas. Ang pulong sa Ginoo, duha ko tulo, Ayun, kay birthday ako na. Matthew 20. Duha ko tulo kakatigom na ang Ginoo. Amen. Amen. Una nga gikan sa isa duha kadto sa tulo. Una nga makahimo ta sa pag-ampo sa isa duha ba mo tulo naa ang Dios. Una nga ang pagtulungan sa Ginoo mabasa pa diri kay mao ka na tulungan sa Ginoo diri nga nagingon. Ngayon din Good morning. sa Thank you. 1 Good Tesalonica morning. 5 versikulo 16 hanggang sa 18. Ngayon din pag malipayon kamo kanunay sa city mag-ampo sa tanang panahon. Good morning. So, Thank you. magpasalamat Good kamo morning, Langga. sa unsay mudangat kaninyo. Good morning. Kini Thank mao ang you. kabubuton sa Dios nga kini mao ang kabubuton sa Dios sa buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. So mo kana ang pagtulungan sa Ginoo nga sa 16 Good morning, pagpalipayon mga Langga. kamo kanunay. Na nga bisan pa nay kasubo nato kaguol no ikudluan ta kanunay nga malipay ta Amen. kay mura man ay makahupay nato Amen. makakomfort nato mabatunan ginato ang mga pulong sa Ginoo. Amen. Kay kung muna titigan nato ang pulong sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo maka-comfort na nato. Amen. Hindi pagbalipayon kamo kanunay. Bisag dunay maabot nato nga mga kasubo, problema, aban tambagan ta nga malipayon ta. Amen. Malipayon kamo kanunay. Sa city, mag-ampo sa tanang panahon. Ano yung gitawag sa word nga English nga pray without ceasing. Mag-ampo sa tanang panahon. Ato ang ihatag ang panahon para sa Ginoo. Kay ang panahon yan na matas pa na matupa ni Pastor Rubio nga ang panahon yan natas panahon nga wala piki na. So mao kana gipahom sa pagtulon-an ingon diri nga ayat ingon diri nga mag-ampo sa tanang panahon. Kay kita nga andam ta kanunay. Pangandam kamo ka ingon diri sa kuan ani sa 5 ingon dia pangandam kamo sa pagbalik sa Ginoo. Doon na tayo himuon nga mga pag-ampo Amen. sa Ginoo. Hallelujah. Ingon dia sa 18 pagpasalamaton kamo kanunay bisan unsay mudangat kaninyo. Nabitaw nga istorya nga Pasalamat. kini mao ang kabubuton sa Dios nga mo buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Wala nga yun dia magpasalamaton kanunay sa unsay mudangat sigara og amot na nga piki di naman kapasalamat sa Ginoo. Pero ang udog gani mo dili nga pasalamaton ta sa unsay mudangat nato. Amen. Kapitaw na nga dunay kauban nato sa Ginoo nga tawag na kong kauban to sa Ginoo kay nakadawat man sa Ginoo. Amen. Sa una sa wa pa siya mga lagad dagan siya kaaway nagatanggob dagan siya kaaway kanya kay pagdawat na niya sa atong Ginoo kay bilakag man siya og pag uli niya diri bilakag siya og sundang kay imuli naman siya kay tagatanggoban siya pag uli niya gilakag siya og sundang siya kaaway kay wa man mahibalo yung kaaway nga napag-una nakadawat na sa Ginoo. Dagan siya tamtaman.
dagan siya tawan-taman. Pag dagan din niya kay kinlaw man ang sunda nga buot patyon siya. Nya kay naatlan man nga atong panahon na nga gabaha ang suba. Tabok sa suba nga gabaha dito sa kusog nga galayat ang kahoy nga naanod sa baha ana ang troso dito sa babaw nagagi ana pati niya dalagan wa say kahadlok sa baha nilatay sa babaw ana pag abot dito sa unahan nakatabok siya sa baha dito sa nagagi sa troso nga naanod niya wala na makasunod niya ang naglagag og sundag kay baha man sumiba dito sa unahan dito dapli na wala na siya magdahom kung sa ang mahitabo kay dito sa unahan dito sa tabok na nakuha siya nakuyapan siya so anak niya testimonyo sa kuha muna nga yun dia nagpasalamat siya sa Ginoo nga niya na nga kahimtang nga mamatay na unta siya at pero giluwas gyapon siya sa Ginoo muna nga yun siya nga muna nga bisag ingon diri sa Biblia bisag unsay mudangat nato atong pasalamatan ang Ginoo pasalamat siya sa Ginoo tungod kay giluwas siya kay wala siya kahadlok sa pagdagan o kusog ka pagtabok na sa baha kusog kay ang baha dito sa babaw sa troso nagagi naglatay siya unya nakatabok siya sa baha dito sa pinakuyapan siya muna inana di ang tao nga makadangat sa Ginoo luwason gyud ka kung tiliwala sa mga problema ng mga kakuyaw mga kahadlok kamatayon kay bisag pa siya to matay man gyud siya kay tigbasong na siya mga tao na nakadangat sa kaluwasan kanila na siya og kuan ana hini no hini ang ngalan niya una ingon di sakto ang pagtulungan sa Ginoo magpasalamaton kamo bisag unsay mudangat kaninyo kay kulpa beto niya nga kahimtang humana na nakapasalamat sa Ginoo Lord salamat kay imo kong giluwas kay nakatabok pagid siya sa kanang grabe kayo nga problema kay nakatabok baha pagid ang naagian niya sila kanang baha ikaw ato ikaw tabok no may troso pa yun troso nga dito sa babaw dito sa naglatay di abot sunahan kuyapan siya tungod sa kahadlok kay baha ko nagiagian unya na sa babaw sa troso naganod na troso dito sa ingagi wala nga yan nakapasalamat pag isa sa Ginoo Lord salamat kaayo kay na imo gid kong giluwas sa kamatayon nana nga kahimtang nana ato gyud pasalamatan ang Ginoo kung nana ang mudangat nato sa pag namang ko'y mga tao nga magpasalamat lang kung maayo ang resulta sa iyang kinabuhi sa diya nga nakadangan sa Ginoo pero katong iyang resulta sa iyang pagpangalagad sa Ginoo imbis kay nakadawat siya gilakag mo sa sundag gilakag sa sundag wala nga pati ka pait ang iyang kinabuhi kaya nakatong iyang mga kaaway wa man to mahibalo nga nabag-o siya na usab mo na nga ang iyang kaaway nagpabilin nga kaaway lang gyapon niya una nga na nahaom ang pagtulunan nga magpasalamaton kamo kanunay bisag unsay mudangat ninyo kanang mga problema may kwarta no bisag saon na to og pangitag kwarta o di gid mo abot ka nato ang kwarta problema ba na no una atong pasalamatan ang Ginoo sa gara sa uban magpasalamat kanang inig ang sampit na sa Ginoo naa ng kwarta no pero dili na mao di ay nga ikuan punta kanang itista diya sa mga problema mga pagsulay labi na og ang atong motor maguba dili ka kasimba no dayon sa sabligan ka atong balay og gamay nga tubig mingon nita nga dili ka kasimba ano man nagulan di ay no no dayon ang kawalad-on nato mabot ang kawalad-on kanang ingon bitaw diha nga sa Mateo 7:24 at 25 ayon diha nga mabot ka nato ang ulan baha hangin mabot ka nato
Pat niya na padayon lang kita sa unahan. Kanang ingon niya nga kung napatalikod ka sa kumpulong, kung nagtuman ani usa siya ka tawo nga maalamon. Mabot kaniya ang ulan, baha, hangin, apan dili siya mapukan. Ato pa nagpasabot na dili mapukan ang imong pagpangalagad sa Ginoo. Mabot ang ulan, baha, hangin, trials man na. No, kanang dili man na ingon nga literal nga ulan, baha, hangin ang mabot kanimo kung dili mga problema. Diya nga nangalagad ka sa Ginoo, mabot kaniya ang kanimo ang mga problema. Pero niya na kung dito ka sa kuan ka na sa unahan, yun diya sa Matthew City, tantay sa 26, ito sa 20 City, yun diya na nagpatalimos kong pulong, wala magtuman ani, so siya kataw nga buwag-buwag. Nga maabot kaniya ang ulan, baha, hangin, nga mampag anang balaya, dili ako king pagkapukan. Ano man nga mapukan man, tungod kay bisan pag wala day ka mga lagad, ang imong pagpangalagad wala may sakto, no? Maabot gyapon nimo ang ulan, baha, hangin. Nga kanang imong foundation sa pagpangalagad wala gyapon ka dili wala maplastar ba. Pero maabot gyapon ang ulan, baha, hangin nga mahampak mo dili literal nga ulan, baha, hangin kun dili problema. Bitaha to nga pero niya na dili siya maluwas kay matumba man ang iyang patukuranan gisgutan diya sa Biblia. Muna nga mao kana ang pagtulunan sa Ginoo nga bitata nga mituo o midawat sa Ginoo kay ang atong maabot ka nato ang ulan, baha, hangin, maabot ka nato mga problema, itis ta sa mga problema kapag dili ka unsa maluwas ta hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Mao na nga sulayan ta dili na to sabton nga nangalagad ta sa Ginoo walay mga problema kay naa kini gisgutan sa Biblia. Nagisgot na daan nga yung diya maabot ka na ang yung diya magpatalinog sa kumpulong o wala kung magpatalinog sa kumpulong kung nagtuman ni ani usa sa katama lamon maabot kaniya ulan, baha, hangin nga mahampak ka ng balaya dili siya mapupukan. So ana ang atong pagpangalagad sa Ginoo nga nagpasabot nga luwas gid ka diya sa Ginoo. Sa Lord. Pero maabot gid nato ang problema kay gisulti naman ni daan diri maabot ang ulan, baha, hangin maabot niya na balay. Mapadili siya mapupukan, dili siya matumba. So ana ang kaluwasan nagapadayon kung padayon lang gid ka nga kalig-on diya sa Ginoo. Dili ka matarong sa Lord. Kaya ang imong foundation, mao man ang Ginoo. Kristo man ang bato. Nga lig-on nga patukuranan sa Lord. Muna nga kung maabot man gani nato ang mga problema, mao na ka nagiingon sa Ginoo. Maabot ka nato ang problema, pero dili ta laglag. Luwas ta sa Lord. Kaya sa atong wala magklaro ang iya nga pagtuo, ang iyang patukuranan gitukod niya sa way klaro na mabot gyapon niya ang problema pero walay siguro ang iyang kaluwasan. Kita siguro ang atong kaluwasan ingon diri kini mao ingon dia ang magpasalamat kada sa 18 o magpasalamaton kamo kanunay bisan unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubot-on sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo. Mao dinhi kabubot-on dahil sa Ginoo nga buhaton nato sa ngalan ni Kristo nga ato gyud pasalamatan bisan unsay maabot nato. Among goy uban nga sa garap pamalandong nila ako na among ko sa Ginoo unta. Ano? Nganong niabot man ni nako. Muna nga giplasta na daan nga itesta niya sa mga problema kay naaman ang yawa na hulog sa kalibutan. Yan buka nato ang birada po nato anong moabot ng mga problema so kay isulti na daan sa Ginoo kay naa ang kaaway nahulog sa kalibutan kung sa kapungot. Muna nga sa iyang pahimungtan
kita nga nagpuyo sa kalibutan. So gidirect mo na pagsulti din na ang yawa nakulog sa kalibutan puno sa kapungot. Nya ang aymunta niya dili ang kalibutan kun dili kita nga nagpuyo sa kalibutan. So mo kana declare na kayo nga manay dunay mga musulti aron ma-clear nato ang pagtulunan sa Ginoo. Amen. So ana nga ay lang mo kabalaka no. Kumora ang gawas tong pagtulunan ganiya nga Santiago 1:12. Bulaan ang tao nga moanto sa mga pagsulay. Kaya human niya maanto sa mga pagsulay, madawat niya ang kinabuhi nga walay katapusan. Nga kanang crown of life. Bili crown, kanang langiton nga corona, o kinabuhi nga dayon, o kanang spiritual crown nga maangko nimo. Kanabang dili makita nga gibutangan na kag crown daan sa Ginoo. Na crown of life. Nindot kayo nga mga lagad ta sa Ginoo, no? Kaya dili makita sa mga tao kay spiritual crown nga maangkon man nato kung maantos kita sa mga pagsulay. Manantoson na nato, magpasalamaton ta sa kung sa moabot nato mga problema kay kita naplasta naman ta sa atong pagtuo niya. Dili naman ta dili ta malaglag. O dili ni kita makuha sa mga kaaway dili luwas na kita. Amen. Ang kaluwasan nimo na anak, ang crown nimo, crown of life ready na ug ang imo po nga kanang spiritual crown nga maangkon na nimo karon na nga nagkuha na ka nangalagad sa Ginoo, no? Maglakaw-lakaw ka wa kay kalibutan nga naday crown nga gianda nga gikuha na sa imuha, no? Gitaod na nimo, no? Crown of spiritual crown, no? Nga naglakaw ka nga nanay spiritual crown, dili makita sa kay ano man spiritual crown. Ay mo nga gihatag sa Ginoo nimo. Para man padayon ta nga mga lagad sa Ginoo. Kay ni ana bisag kung say mudangat nato ato gipasalamatan ang Ginoo kay gitis ta diha sa mga problema. So tested no kana how nga tested na sa mga problema, tested na sa mga pagsulay. Doon namin naabot kaniya pero nagapadayon siya sa pagpangalagad. Nagbadaugod. Amen. Hallelujah. Magbadaugod ka sa Ginoo. Ano na 3 minutes. Kang sabayan ka na mong ampo.